Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugma nga walay sukod. Ang mga utang uganga mong kalapasan, intawon papasa ug ayaw hinumdumi. Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Nga igsoon, Lunes karon sa ikaduhang semana sa Kwaresma, padayon tang magampo sa atong mga panginahanglan, ug padayon sa tang maningkamot sa pagbag-o sa atong kaugalingon, labi na ang paglimpyo sa atong mga kasing-kasing sa sala. Ining panahon sa pagpamalandong, paghinulsol o pagpakighiuli, panahon sa Kwaresma. Padayon natong iyampo nga mahunong na ning pandemic ug maayo pagdali ang mga nasakit niini. Ato sang iyampo padayon gihapon ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato dinhi, mga benefactors and donors sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadoonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo ang pagpitol sa lawas aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala ug nga madasig kami sa pagtuman sa mga sugo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios ug gisugid ko kaniya ang akong mga sala. Miingon ako, o Ginoo nga gamhanan, ug Dios nga angay kahadlukan, ug nagtuman sa gikasabutan, ug kansang gahom walay paglubad, alang niadtong nahigugma kanimo, ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat og dautan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta nga nakigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan ug sa among katigulangan ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka, Ginoo, apan kami walay ulaw. Ingon man ang mga tao sa Huda ug ang mulupyo sa Jerusalem ug sa tibuok Israel. Kadtong anaa sa duol, ingon man kadtong atua sa layo, nga atua sa tanang kayutaan, diin mo sila abuga, tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan ug ang among katigulangan, angay maulaw kay nakasala man kami kanimo.
Apan ikaw, Ginoo, nga among Dios, maluluyon og andam sa pagpasaylo, bisan pag misupil kami kanimo. Wala na mo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios, nga iyang gihatag kanamo, pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ayaw hinumdumi bato kanamo ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluoy madali unta nga moabot kanamo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Tabangi kami, O Diyos, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami, ug pasaylo ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Pabutangan ha kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom, luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami ang imong lungsod, ug mga karnero sa imong panon, magpasalamat kanimo. Sa kahangturan, lata sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ug ang kami sa pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, ug kamo dili pakasad-on sa Dios. Pasaylua sila,
ug ang Dios mopasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibubo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa, Propeta Daniel, naghisgot siya sa kamaluluyon sa Ginoo o sa pagkawalay ulaw sa tao. Munang ningon siya, way sukod ang imong kaluoy o ang imong gugma, niya kami, mga walay ulaw, ang among mga pangulo, ang among mga ginikanan, ang among katigulangan o kami mismo nagsupil kanimo, nagsupil sa imong mga gipadala ang mga propeta. Mao ni ang realization ni Propeta Daniel. Sakto ba ning iyang realization o dili? Nya, kamo ani muhimo sad mo ani dili. Pero dili pa kaayo nindot paminahon kay mura magpadong pas kaugalingon. Nya gipun-an sa tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa among mga sala. Sumala sa angay sa among mga sala. Nindot gyapon kayo paminahon, pero para gyapos kaugalingon kana bang murag naghampo tas Ginoo nga kita mo'y tagaag pabor. Pag-abot na ni Kristo ang atong perfection sa pagtuman sa balaod, lahi naman ang iyang gisulti diri sa atong ebanghelyo. Ingon siya diri ay, pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ang iyan ang focus ni Kristo is dili na asking forgiveness, asking nga tagaan tagpabor, kung dili unsa man gisugo na ta nga mosunod na tas kinaiyas Ginoo. Miila man di ta nga maluluyon ang Ginoo, magmaluluyon sad ta. Mangayo maghatag pasaylos Ginoo, ato pong sundon ang iyang pagkamapasayloon. Kay ang Ginoo manggihatagon man di ay kinahanglan sad tang mosunod tas iyang pagkamanggihatagon. Nya kay gusto man daytang dili pakasad-on sa Ginoo or tagdon sumala sa atong mga kalapasan, ingon ana pod ang atong batasan ngadto sa atong isig katao nga di pod nato sila tagdon sumala sa ilang binuhatan or sala. Nanglitan ron, asawa ka nga imong bana sugarol kaayo, ganahan ka ng taong sugarol? Dili oy. Aw tagsara kayo ang sugarol rapod. Pero kung gusto ka nga ikaw tagdon kas Ginoo, dili sumala sa imong mga sala, tagda pod ang imong bana, dili sumala sa iyang pagka sugarol. Unsa man nimo siya pagtagad? Sumala sa iyang pagkabana. Bana guna nimo. So gikan na siya sa tarian, muparayg jud kaniya. Oh, lipay kay ko dong, nauli na ka, natay kapalit bugas, siya, hurot yung kapildi dayo, siya, okay ra yun, basta naalan ka, lipay na ko, nya mag-iyon kasi mga unahuna, kalamig yung patyo, buang-buang ako. Pero kay tagdon man nimo siya, sumala sa iyang pagkabana, di man sumala sa iyang nabuhat. O di ang Ginoo sad, mutagad pod nimo, sumala sa imong pagkaanak niya. Nya si Kristo sad mutagad sa nimo sumala sa imong pagkaigsuon niya dili sa imong binuhatan kay makasa biyata sunahona nya ikaw gasige kang tagad-tagad sa imong bana nga ningkamot jud ka ba nga imo ra siyang pinaasawa gid ang imong pagtagad di ang resulta nakasa sad ka kay nagsige kag imong sunahona sus di palang gid sugos Ginoo ay kalami nagyong kalami yung damagan ani buang-buang nya di man nimo na buhaton. Ang Ginoo sad ningon bisag nakasa kas imong unahona
ako sad nang papason. Ana. Ganahan mo anang pagiha. Unya ron ko nang imong silingan, siging libak nimo, Nya nakautang ra ba na nimo sa una, wa pa gyud mo bayad. Unsaon man nimo siya pagtagad? Silingan na nimo. Okay, sige. Imong sulingahan, imong ingnon, imong libakon sad, imo sang ingnon, way uwaw dako Mura ra bag nakabayad sa utang da. Mo pa maglibak-libak na kung panuway Ana-ana ka. Wa na. Ingnon sa kaana pagtagad sa Ginoo. Unsaon man pagtagad ang silingan, matod pa ni Kristo, higugmaa ang imong isig katao, samas imong kaugalingon. Mao kina. So kung ang imong silingan nga sige libak nimo, naputlas kurente, bayran nimo ang ilang kurente aron mabalik og taod ang ilang suga. Ngano man, gusto day ka magpuyo, ngangit-ngit imong palibot? Gusto ka? Gusto ka maputlan mo suga? Nya kay higugmaon man ang imong isig katao samas imong kaugalingon, di imo siyang hatagag suga. Nya tan-aw ron nimo niya didto tungod sa imong koral, di na siya ka agi. Gusto day kag di ka kaagi? Or maingon ka, merisi. Sige, bitag panglibak. Di pa na maoy, ipaguba ko ng balay o nila diha. Ayaw, gusto day ka gubo nimong balay. Dili. Gubaan ang imong koral. Aron na makaagi sila. Aron mas mudaghan ang muadtos ilang balay, magtinabangay og libak nimo. Sagot ka na. Sagot ka, dili. Og di ka mo sugot, awa ka maliwat ni Kristo. Si Kristo, hasta ang iyang gipang-ayo sa sakit, hasta ang iyang ganing giayo sa sanla, hasta ang mga buta nga iyang gitagaag pananaw, mitabang og tulisok niya, mitabang og singgit pag-ingon, ilansan siya sa cross. Pero iyang gidawat ang tanan. Ngano man, wa ta niya tagda sumala sa atong mga sala. Apan kung dili ta mo tagad sa atong isig katao, sumala sa pagtagad sa Ginoo nato, iyang gamiton ang atong tinagdan ngadto sa uban aron mao sa iyang ihatag nato. Moingon ang Ginoo, di gid unta ko gusto mo buhat ani, pero mao man ni ang imong gigamit. Ako lang sa ning gamiton nimo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon diri ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Munang maningil gani kas utang, paninglan jud kas Ginoo sa ato sang utang. Unsaon man niya pagpaningil? Kanang hangin nga atong gihanggap, butangan na niyag presyo. Taguan sintabo kada hanggap. Kabayad ka. Kapila man kamo ginhawa sa usa ka adlaw. Ipa ko no pila. Nya taguan sintabo lang kada ginhawa. Mao na ron kanang kusog kay maningil og utang. Nagunsa man. Tuan nas ICU, gibutangan dinhi og kanang oxygen. Gabayad na sila sa ilang hangin. Gabayad sa hangin oy. Niya karon kay kusog kita maningil og utang. Tanawa di ba na nagtap-tap na ta, nagbayad biya ta ng tap-tap. So nga tarong hangin binayra na tong hangin karon. Kay di naman karon kahanggap nga tos gawas og wa kay tap-tap. Nya bayronon biya na. Nya ang uban karon nagmaintain na og mga kanaganing mga tambal haron makahanggap og tarong, aron moklaro og function ang heart og ang baga, awa na gabayad na kas imong hangin. Sa hangin palandaan maglisod na tagbayad. Nya gusto ta. Gusto mo paninglan tas Ginoo sa atong utang. Libre gud na. Libre gud unta nagod. Pero karon nagbayad na ta, ngano man kusog man sa tang maningil og bayad. Mao na gipabayad sad ta. Kanang blood circulation, libre man na. Wa may maningil ang Ginoo nga kada tuyok sa imong dugo, sa imong lawas, pabayaran anako. Wa libre na.
Di man sad kita gabuot ana ang Ginoo man, pero kay isog naman kay ta din aman ta mohatag og libre sa atong isig katawo. Purti naman ginatong musubay-subay hasta nang gagmayng diferensyas utlanan kanang pagmuhon nga nabalhin ato man ginang subayon mga bot man gitag barangay. Karon daghan na kay gabayad para mulihok ilang dugo, magpa-dialysis, nanay maintenance sa high blood, maintenance sa cholesterol, gabayad na ta yung Ginoo. Gusto gyud imong pabayaran. Sugod karon ay namo pakiglalis ana mga yuta kana mga unsa pa na diha aron mohunong-hunong sa ni basig mo minus-minus ning ato mga bayad, no? Kamong mga nagpautang ay namog paningil, ay nagyud paningil haron nga di na ta paninglas Ginoo, mawa na sa ni ato mga tap-tap, ibalik na sad nga libre ang hangin, no? Man gyapon mo mutuo. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita karon sa atong langitnong Amahan, kinsa nagpadala sa iyang bugtong anak aron pagtubos kanato uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing moingon kita, Amahan, pasaylua kami. Amahan, pasaylua kami. Nga ang mga pangulo sa atong simbahan sa kanunay magbadasigon sa pagtawag sa mga makasasala balik sa panon sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pasaylua kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, tinud-anay nga mapakaylap sa tiunay nga kaangayan, kalinaw o kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pasaylua kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pasaylua kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pasaylua kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pasaylua kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pasaylua kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pasaylua kami. Nga ang atong mga igsuon nga mihalina, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon, makadawat na sa ganti sa ilang mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pasaylua kami. Ginoo, masaligon ug malaumon kami sa imong kaayo ug gugma. Busa dawata kining among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaloy ipagdawat ang among mga pagampo ug luwasa sa mga haylo nga yutan-on ang imong gipaalagad sa mga misteryong langitnon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawatag kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahada mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Hinimaon akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Nawata kini sa akong handumanan. Ini ang akong dugo, iulas
Magampo kita. O Ginoo, kining among pagkalawat, maglimpyo unta kanamo sa sala, ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga langitnon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa kasakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnong kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo nga iyang gihatag nato. Nya mahitabo ra ni kun ato sang sundon ang iyang kamaluluyon, kamapasayloon o kamanggihatagon. Update sa atong Hope and Opportunity slots nga atong gipamaligya. Ang nahali na niabot nag 445 slots. Ang nahibili na lang 4,555. 555 sardines, no? So sige gitag kahalinan ani. Una nga padayon mo pamalit nya alang lang sa mga gustong mo padala, ipadala lang sa either sa kwarta padala nya or ditso sa atong account diha sa bangko, tanawa lang sa atong screen diha sa online nga misa inig panahon sa offertory song makita ng atong mga bank accounts, GCash account o ang mga ngalan sa padadaan. Salamat kay ninyong tanan aron nga matagaan sa mo gracias Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa pagtuo, Ikaw ang among aman, manluluwas, manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanan.